So hello mga ka-overs, maayong gabi. So karong adlaw no. So dili ta mag-Tagalog. So this is the first time nga mag-Bisaya ta. So hopefully mag-enjoy tang tanan. Anya kamusta tang tanan diha? So manghinaot ta nga naata sa kabiskay sa atong panglawas ug naata sa maayong kahimtang inubanan sa atong pamilya no. So hopefully malingaw to sa atong topic karong adlaw. So, ang atong topic karong adlaw mao ang Magkagud ta. So, sa dili pa ta magkagud no, naatay 5 ka mga batas or mga balaod nga dili angay buhaton kung magkagud tag lubi. Ang pinakauna ana, dili kita mag-ugot. So, example. A few moments later. Kapoy, uray-uray gaba gikan ka magbunot og lubi. Sakit kaya to ang kubot ko og ang to ang batang. Di lagi ta magugot, no? So ikaduha, dili angay nga magbagulbol. Sos, kita na gani magbunot, kita gihapoy magkagud. Pagkabulos ng kinabuhi Hi. Saan ka ani? Multitasking mo. Ahay. Naapay kaguran na purting pagkaamula. Hait pa atong ipon. Unsa naman yun ning kinabuhian eh? Ayaw lagi sigig bagulbol. Ikatulo nga bawal dili anaman og kaon ang kinagod kay mahurot unya kini. Pahuway sa taoy, di man lalim, kapoy man. Ayaw lagi apilag ingkib ang lubi. Ang ikaupat nga bawal, dapat dili usik-usikan ang lubi, kung dili, daginoton gayod sa pagkagod. A few moments later. Humana ni oy. Kapoy naman kayo. Bago naman sad ni. Di naman sad ni. Kamit ko. Okay na ni, daog na ni. Basta mo na ni. A few moments later. Hi! Humanag yun. Kamunasad. Bantay bitaw niya ron sa panihapon ng ako gihapoy mo karon. Lagi niyo ron isa. So, dili lagi magkwinta. So, kung ikaw ang nagsugod o gagod, ilahos sa hinahantod sa paghukad. Kani mag-isakto, pero
So hopefully guys no, nalingaw ta. So sa wala pa na ito nakasubscribe, please subscribe. Please do comment, like, and share. So daghang salamat hangtod sa sunod higayon. Maraming salamat po. Thank you very much.